Sige lang, ma'am. Kung mahumana niya ako puhon sa medicine, ato ko manarbaho dito. Malipay ko si daddy mo, iha. Pangitaan daw niya nagpaagi sa daddy mo nga makatrabaho ka dito. Come on, sweetheart. Tiwakso na tog empake ang atong mga butang. Okay, ma'am. Gusto si Mama. Isalig na to sa Diyos ang tanan. Dog Leo, di ka man mo driver sa tricycle, no? Dong, balihog, ikaw na rin hatol si mong kaluha, ha? Sige, day. Ato ta. Di pa ko gustong mubalik sa syudad pa. Gusto pa ko anhi uban ninyo. Anak, yung kablaka. Ay, kuhuna-huna, ah. Total, din sa bahay, naaman si Mama, naaman si Dog Leo. Ikaw nun pag-amping dito sa syudad, ha? Pa, pahibaw abiyagid ko ninyo ha kung unsay nahitabo diri ha. Magbilin ko cell number. Panghangyo lang mo kung kinsay mausna ninyo dihag cellphone. Kata ni mo, Desa. May cellphone naman ka. Kuandong, gipaus naman gud ko sa akong amiga. Duha man iyang cellphone. Gadget lang duha. Tawag gibayag yun ko ninyo ha. Para dong Tagsibya ko ha kung unsay nitabo din hi. Naaman siguro kay amigo nga dunay cellphone panghangyo lang. Sige, day. Ang pingi na nga, di mawan ni ha, Leo. Ang pingi yun na. Sige na, paglakaw na mo. Sige na. Pa, mag-ampo ko nga makalingkawas ka sa imong kaso. Anak, Pa, di ni nako pirming isulti. Pero gusto kong mahibaw ka. Mahal, tagaayo ka. Kamu si Lola, si Dong Leo. Mahal ko kaayo ka mo pa. mahal tasab ka, anak. Mahal takag. Katamudua si Leo. Sige na. Sige na, paglakaw na mo. Sige na, paglakaw na mo. Sige na. Lola, pahibaw abag yun ko ha kung unsay may tabo din. Leo. Sige pa, atos ako pa. Dong, ay nalan ko ihato dong. Di man kayo ni bugat akong gida. Sabdi lang, good day. Ihatod ang taka. Pasensya ka na, anak, ha? Nga di ko katod ni mo. Ha? Oh, sige pa. Ako sa ihatod si Lily, ha? Sige pa, ari nami. Lola. Ayo, anak, ha? Pagidot lang dia. Sige. Sige. Dong Leo, ihatog sa lungsod ay mo kaluwa, ha? Ayaw biyahe ko nila magkasakay. Oo pa. Mayo. Mayo. Leo. Mayo. Uy, ikaw muday ni Ramil. Ay, Judy. Nasi Leah? Leia? Nawa para ba? Basin anyang hapon. Lingkod sa... Permi man good out of coverage area ang yang cell. Wa gid nako siya makontak. Wa sad siya mobawas sa akong mga text.
Na, sorry gyud. Si Leia ra gyud makatubag ana Ramil. Mingaw naman gid ko niya, Jody. Gahapon raming wa magkita. Kung di mi magkita karon, duha na gyud ka adlaw. Ah, para duha ka adlaw? Mura na maganig usa ka tuig. Ngi. Grabe naman sa di mo Ramil. Uy, usa ka tuig gud taon. Bitaw, Jud. Naman kay number na ko, no? Palihog lang ko, maabot siya. Taxi ko. Sigurado. Basta nag-abot niya, sige lang, textan ta ka. Ay, kabala ka. Ay, time sa uy. Manood sa ta. Mas may na lang na, makadalit ko ni mong snacks. Sige, ayaw na lang, Judy. Salamat kayo mo. Badto na lang sad ko. Sige ha, salamat kayo. Sige, ikaw bahala. Sige, Judy, bye. Sige, bye. 思いかてんを So, ready na gid na ang tanan para sa imong paglaga ng kadlawan. Maayo na ba yung pagkaputos atong buwan nga akong gi palit para kang daddy nimo? Okay na, ma'am. Paborito na ba gid kain na sa imong amahan? Ang boneless nga danggit, Oh, no? ang boneless, kadanggit. Mayo kay imong gidadaan, mami. Oh, hibaw ka na. Parag-parag sa ako nimo kay hibaw ka. Mularga na ra ba ko. Pag ayo-ayo ha. Kinanglan inigbalik na ko diri. Doktora ka na gyud. Pediatrician. Yes, ma'am. Kay bawo na biya ka na ako. I can take care of myself, don't worry. Okay, very good girl. Uy, mami. Ano ba yun si daddy, ha? Nga pamintuhi akong allowance. Uy, mahal na ba ya kayong palitulon din sa Pinas? Hi, ako'y mahibaw ni Ana pagsulti ni daddy nimo. Don't worry. Basta imong ipasalig nako nga imong yung tapuson ang pag-eskwela nimo sa medicine. Promise na nimo nako? Yes, ma'am. Sunod na tong kita. Pediatrician na ning anak nimo. Thank you, Iha. Be. Kaciyot gid na ni akong Iha. Kabinuotan ba yun ha? Yes, promise. I will miss you, mom. I will miss you too, Iha. And you will take care also. I will take care also, daddy. Of course! Ay, ini akong anak. Maldita. Si Dili. Pa? Lila? Pa? Lila? Papala, asa man? Tuan na dong. Ginada sa pulis. Ngano gidaman? Di ba? Namatay man si Sir Victor. Ipasakaan og laing kaso si Papa Nibo. Murder. Ug dili na makagawa si Santi. Dili ka pansyahan ang maong kaso. Lula, atong paso si Papa. Ikaw na lang bitaw ang akong ipaabot. Kadiyot kay mag-ilis ko. Napalarag na ba si Delia? Nada. Sige lang, akong paibaon. Magita kong amigo na cellphone. Ako sa tiksan. Ayaw na lang. Mahasol lang imong kaluha. Nagpabot ako. Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan unta usara kini kay usara ang atong kalibutan apan
sa kahitang